problema nato karon? Nganong naay problema aning digital age? Mangutan ako ninyo, problema ni sala ba ning digital age, artificial intelligence? Ay sambihin nga'y Hi! Atong pakpakan ang atong Ginoo. Praise the Lord. Kumusta man kamo? Daghan na man day ani. Kinsa may mga followers nako diri be? Na may daghan. Kisay wa pa maka-follow. Na, ang naka-followers na to 100 points langit. Ang mo follow karon naman muna ako kinsa man diri ang mga batanon. Ay nga tawa lagi mo. Batanon kani adto. Kinsa diri ang mga young ones? Baliw na to, once young, senior citizen. Perte na, hurot-hurot. Kumusta? Dire, gilaay na mo? Kumusta man inyong kining Congress? How was it for you? Nakasinati ba mo sa dako nga gugma sa Dios? Ang balaang kaluoy sa Dios nga naa kanunay. Kisa ninyo diri wala nay paglaom. Sige, sugdan na to. Ang atong topic is Divine Mercy, a message for a wounded world in this digital age. Unsa imong status sa FB? Kinsa na FB di ani mga igsoon? Kinsay na FB ninyo? Pataas kamot. Uy, katunga, baligdos raman day ni na FB. Unsay status sa FB ninyo karon? Single and double. Married? Complicated? Complicated. Ang ako kay single and available. Single ra. Solo pero available sa tanang sakramento. Ayaw lain nagsabot. Ayaw mo panawag na hilog pader. Undang dayon ta dire, no? Available kanunay sa kisa na TikTok. Show of hands kinsa na TikTok. TikTok, mga TikToker diha. Aso di ay. Agi, tanaw na to ni unsay naas TikTok be. Wow! Unsa man na? Ugaman lagi na. Iban ko, Christmas party pa na yung papuntis. Kaya paano man naging kapatid eh? Ako may dance instructor. Nya? Nakalimot ako. Isay ganahan. Okay, sa mga TikToker diha. Ug wa ka ka-follow, wa jud ka. Kadong jud ka didto. So i-follow na lang mga igsoon, no. Anyway, arita sa ato ang pinaka-topic nato, no. Unsa imuhang account karon? Kanunay baka available sa Ginoo. Murag di jud ko makita diri kon diri ko. Dabe? Kita pa ko di na. Saon man ako ni? Unsa la inyong status? Hala kumusta imuhang tupad lingi asa ni aliang kaila mo si mong tupad? Unsa imong status sister? Status. Pangutan Basig ang tubag ana akong status ter high blood. Arthritis, rayuma, hubak, uban pa. Lisod kaayo, no? Atong tan-awon mga kaigsuonan, kon kita sa panahon karon mao na ang ato we are already
in the digital age. Digital age, AI, artificial intelligence. Nakasabot mo anak nga mga terminolohiya, ha? Hello? Kabalo man na, digital age. Lisod na. More technical ra kaayo. AI, kay balo mo. Unsa AI? Libog na kay sabto no? AI. Kana bitong imong naong usbon-usbon na. Ha? Imong tingog kopyahon niya mura nakagrobot. Pwede. Lisod kayo na mga kaigsuonan. AI, artificial intelligence. Lisod ning panahon karon nga dili na kakaibalunaan ni daghan kaayong mokapya nimo. Tinuod na. Di na mo kabalo. Daghan ra ba ninyo nga kusog kay mo to magana og cellphone? Unya man mo tan-aw ma. Hala naon sa naman ni? Nya dili dito mao. Bisan na ilad na. Daghan kaayo. Digital age, AI, artificial intelligence. Next slide, please. So, mga mga kaigsuonan. What seem to be the problem nowadays? Unsay problema mga igsuon? Naapa mo? Hello? Unsay problema nato karon? Nganong naay problema aning digital age? Mangutana ko ninyo, problema ni sala ba ning digital age, artificial intelligence? Di ko makita dre no, makinto na biya ko. Bitaw. Pero ang problema lies and goes on morality, spirituality, physicality, psychologically. Daghan tanan. Ay isang